ka mga kalibang sa ato ang YouTube karon mga kalibang channel sa ato ang vlog karon mga kalibang. Karon mga kalibang atong dadon si Rancel mga kalibang sa Manila kay mobiyahe ko karon og Manila kalibang. Karon kalibang dadon ako ang akong anak dito kalibang para makataak sa Manila kalibang. Karon hulat mo kalibang ha. Kay ato siya dadon mga tara mga kalibang tara. Rans. Oh, Nagunsa mo ka diha? nagtong TV. Ha? Nagtong TV. Kanang puyo ka na ko ron. Saman. Ato tag Manila ba? Ha? Oh. Unta, wag ko dia sabay sa kuyo tag Manila. Karon mga kalibang dadon nato si Rancel og Manila kalibang. Nganong ganahan man ka matog Manila ran? Huwag kita Manila. Ha? Huwag kita Manila dyan. Wa ka kitag Manila. Ah, tara pangandam na. Sige na, andam mo na to ang imong mga gamit. Oh, dia pag lingkod dia. Sa mga kalibang, dadon nato karon sa mga kalibang sa Manila para makakita pud sa Manila kalibang. Rans dadon ta kag Manila. Rans pero piyong sa kagadiyo trans ha. Piyong Rans. Piyong ha. Piyong jud kay para dadon ta kag Manila. Oh. Ah, masigwa ka ni Piyong. Ipiyang. Ganahan di kag Manila. Unahan sa Manila. Karon mga kalibang, ipakita na ko sa inyo ha mga kalibang. Ipakita na ko sa inyo kalibang ang mapa sa Manila. Mao ning mapa sa Manila kalibang oh. Oh, nakita ninyo? Oh. Dako kayong mapa. Mapa ni siya Manila sa Manila mga kalibang. Karon aton dadon karon si Rancel og atong padtuon sa Manila kalibang. Oh, mga kalibang karon tanawon. Sige Rans ha. Gusto mo jud ka mo atong Manila ha? Sige, mga kalibang, tanawan ng kalibang, makaabot yun na ron siya og Manila. Nawa? Sige, Rans. Unsa man, humot ang Manila, dili. Humot. Humot, oh. Naraba! Hindi mo sa Manila. Mga kalibang. Mga kalibang. Mga kalibang. Mga kalibang, nakanto na gid. Nakanto na kag Manila, Rans. Unsa man Manila, Rans? Baho. Mga kalibang, mga kalibang, thank you for watching. Thank you.